Gitayog og magnitude 7.4 nga linog ang Manay, Davao Oriental nga nabati sa daghang lugar sa Mindanao. Ano ang report? Ang normal lang nga klase sa mga estudyante sa usa ka tulunghaan sa Davao City nabulabog sa kusog nga pagtayog. Taod-taod, napalong na ang suga sa katunga sa venue ug nagkaanam-anam na og kahulog ang mga panel sa siling. Ang mga estudyante iyahay na sa pag-alsa sa ilang mga bangko nga gihimo nilang pangsagang. Sa laing kuha nga video, makita ang pagkatagak sa ubang kahoy sa venue hangtod sa daghang panel na ang nangatagak. Sa usa ka subdivision sa Lanang, makita ang pag-uyog ni ining sakyanan samtang nanaga na pagawas ang nagkadiyang pamilya atol sa pagtayog. Kining magbanay, nagdali-dali og gawas sa ilang balay dihang nakamata sa kakusog sa linog. Ang mga sakyanan sa National Highway sa Barangay Lasang nang hunong dihang nabati ang pagtayog. Sa usa ka ospital sa Davao City, gipagawas na ang mga pasyente sa kalsada dihang nasinati ang kusog nga linog. Sa kuha sa CCTV, nangatagak na ang display ni ining usa ka tindahan sa usa ka mall sa syudad atol sa kusog nga pagtayog. Nanggawasab ang ubang mga pasahero sa Davao International Airport atol sa linog, samtang ang uban nagtago sa ilawom sa lamesa. Sa Davao Oriental, daw giduyan kining mga oxygen tank sa usa ka tindahan sa lungsod sa Lupon atol sa kusog nga linog hangtod sa nangatumba na kini. Kining usa ka balay sa Baganga sa Davao Oriental, nahugmak na dihang nabati ang pagtayog sa lugar. Una miresponde, nakita pa ang pag-uyog ni ining mga fire truck sa BFP sa Panabo City sa Davao del Norte. Ubay-ubay sab ka mga estudyante ang giresyo dihang nakuyapan atol sa pagtayog sa kusog nga linog. Tataw sab ang kakusog sa pagtayog nga nasinati sa Davao de Oro kung asa makita pa ang daw pagsayaw sa yuta. Nagpungko na ang ubang tao sa kakusog sa pagtayog. Sa tala sa PHIVOLCS, nabati ang magnitude 7.4 nga linog kung asa ang epicenter anaa sa Manay, Davao Oriental kaganinang 9:43 sa buntag. Nasinati ang intensity 5 sa daghang lugar sa Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City, Davao Occidental ug Davao Oriental. Lakip sab sa Kidapawan City, Sarangani Province, South Cotabato, General Santos City, Butuan City ug Surigao del Norte. Intensity 4, 3, 2 ug 1 sa uban pang bahin sa Mindanao, lakip sa Visayas. Sumala sa PHIVOLCS, ang Philippine Trench ang milihok hinungdan sa pagtayog. Hinuon gi-cancel na sa PHIVOLCS ang tsunami warning alert nga una ni ining gipagula human sa linog. Samtang as of 1:50 PM karong adlaw, nakatala na og kapin 200 ka aftershocks human sa linog. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.